ang tao nga normal, kinang normal nga tao ba, naagid na siya'y ambisyon sa iyang kinabuhi. Ang taong buang, mauiway ambisyon. Kamu, naamoy ambisyon? Amayo. Di demo buang. Kay kanigong atong ambisyon, mga desires ba, mga pangandoy, mauni ang mugiya nato sa atong kada adlaw nga buhat. Kay wa tay ambisyon, wa gyud mahitabo. Nang litan ron pare, mga ambisyon nga sa may ambisyos pare. madato aw sige gyud kolekta. Misa gyud maayo. Nab kolekta gyud kay aron ang kwarta mo suod. Niya, kung ang pari, ang ambisyon niya, aron siya mahimong, kuan, sa may lain ambisyon sa pari. Maliwat ni San Vicente Ferrer, pari, masan ni siya. Ana, aw, mangita sa paagi nga, ang kinabuhi ni San Vicente, mo'y sigihag sunod, aron maliwat. Kamo, unsa may inyong ambisyon, ang ambisyon mong madato. So, ang ambisyon sa tao nga anhira kutob sa kalibutan, makapastres. Niya ang resulta naman, nag-away na ta. Kung anhis kalibutan ba, nga tong level sa ambisyon. Pero mga ambisyon taglangit, kanira yun nga ambisyon, nga makasood taglangit, nga makapawa sa kagubot, niya makapawa pag yun sa atong stress. Kamo, wa mo ma-stress karon. Og na stress ka, nabugatan ka karon, nya medyo ratulon ka, kana ang imong ambisyon ni ara kutob sa kalibutan. Pero og ang imong ambisyon ang langit mo imong sudlon, mawa ginatanan imong stress. Mawa nang imong mga kabalaka, kanang imong kahadlok, wag tang ginatanan. Basta langit imong ambisyonon. Na karon unsa man inyong giambisyon? Langit o kalibutan? Langit. Wa mo mga ambisyon nga mudako-dako inyong balay. Wa mo mga ambisyon nga makapalit kag house and lot. Wa ka mga ambisyon nga mukita unta imong negosyo. Wa na mamumutan aw nako. Wa mo mga ambisyon nga moabot pa unta mo og 25 years, 50 years sa inyong kaminyon. Wa mo mga ambisyon nga masikat unta ka. Wa mo mga ambisyon nga imong anak mahimo untang banggiitang doktor or abogado or unsa pa diha nga mga profesyon. Wa mo mga ambisyon nga maka-abroad ug uban pa. Ug mao na gani na inyong ambisyon, stress na kay mo ana. Muna si Kristo, gigamit niya ang ambisyon ni Santiago o ni Juan, gikuyog pag yung ilang mama, otros ang ambisyosa. Kay gusto lagi silang mulingkod sa tuo or sa wala ni Jesus, didtos langit. Ingos Jesus akan eh, nindot ning ambisyona. Agitudluan din Jesus, kay bao mo, unsaon pag-adto dito. Siya, wa may kay bao. Siya, imnao sa ninyo ang kupa nga akong pag-aimnon. Muinom mo. Isa usap ng kupa, Lord. Kani bang gisigag inom sa pare? Nakita mo na, kana sigag inom sa pare. Kupa mo na. Unsa mo na siya? Ang pag-antos. Nabang chalice of sacrifice. Dugo gud ang Kristo yung inom. So sa ato pa ni agas ang dugo, yung makapaagas mo sa inyong dugo. Murating itos lang na malandong. Sige, okay. Ana, ingo si Jesus, niya, makapabunyag mo sa akong bunyag. Ang samay iyang bunyag. Karing di as loyo. Naawa na inigbunyag sa bata, ang unang buhato, na kurusang agtang. Ano man, kinahanglan mo pasaan ka sa imong cross o magpalansang ka sa cross. Pasabot, kinahanglan mga ambisyon sa kang mamatay para sa Ginoo. Ana, so mag-antos para sa Ginoo, magpakamatay para sa Ginoo. Kanang duha, ingon din sila, oh, kahimo mi ana. Kamo, makahimo mo ana.
Okay, tubag. Andam na mong mag-antos para sa Ginoo, andam na mong magpakamatay para sa Ginoo. Sige. Og may mga nika, lison pa pader, padoong ka sa impyerno. Ang imong ambisyon, din hirag yung kalibutan. Pero mga ambisyon na kaglangit, padoong na kaslangit, andam na dyan kang mag-antos para sa Ginoo, magpakamatay para sa Ginoo. Og nahitabo gina ni Santiago, nag-antos siya uban sa mga apostoles ngayang kauban, og namatay siya gani, si Santiago, si St. James, mao'y unang namatay sa 12 ka apostoles. Unang gipatay ba? Unang gimartir? Si kuan man gito, si Judas man gito'y unang namatay, pero siya may nagpakamatay niya, naghikog mo to siya. Pero ang gipatay gyud, una, tungod sa iyang pagsaksi, sa iyang pagtuo sa Ginoo, mao gyud si St. James. Adatuman gyud iyang ambisyon. Muna ka mo pang ambisyon sad mong malangit. Unsa to'y requirement para malangit? Mag-antos para sa Ginoo, magpakamatay para sa Ginoo. Pananglitan, magsiminto ka ng daan. Nadya, siminto kahapon, lungag pa sa ito, himos la imburnal. Unsa man na? Para na sa Ginoo, para nimo? Tubag. Maulagi akong pangutana ba, para ba na sa Ginoo, para nimo? Gatanaw ko diha sa nagsiminto, humol ilang tiil sa siminto, niyab ana porting inita, niyab siging kakha ng siminto, ang pare diri na nighawak lang gatanaw. Hadlok pa mapiskan ang mga tao, tubsaog porting physics now. Kaingon ko, para pa lang ni silang kaugalingon, di ni silang humol diya. Magbuhat na ganit ang kaayuhan para sa uban, para na nas Ginoo. Muna kaning ato mga frontliners, musugot silag sa dili, ang ilang gibuhat sa pag-atubang anang mga COVID victims, para ginas Ginoo. Oh, kay para man sa uban. Unya, murisgo ka. Murisgo ba? Sunang ka na kadagko, anang diyang kuhan, katong truck, simbako oroy o masipiat na inigtuyok anang mugawas nas gituyukan at tumuligid pa doong nimo. Mura dyan ka gipison niya. Para nas Ginoo. O, diri sa Dapita, naasan sila dihay mga tanom, ilas ang gipaputlan ang mga dahon. Hawa na dito, dako-dako, ansa mo na, para nas Ginoo o para nimo? O, para sa Ginoo, labi nagyugubo na ng mga kural diha, aron dako na kayong daan. Kana, para na ginas Ginoo? Di ba? Na, patyon no na kuanis agianan diha, bahagi ka, di ba? Patyon, tagyong ka ba? Di ba, ngako ba? Basta para lagis kayo hastanan. O niya, unsa man na siya, makapabugat na nimo o makapagaan? Matod pang San Pablo sa una na tong pagbasa, gidagmalan mig maayo, gilutos mi, gikuhaan mi tanan, pero wa gyud mi matandog, wa gyud mi maguba. Matod pa niya, kining grasya nga among gigunitan, espirituhanong gasa, purting grabiha gid ani, kahuyang namo, pero sa diyang amo na ning gigunitan, purting daghanang pag-antos among giagian, kanunay silang malipayon, malinaon, o kontentos kinabuhi. So ang sikreto di ay aron ta malipay dinhis kalibutan o dito sa sunod, sa langit, maoragyan ang pag-antos para sa Ginoo o pagpakamatay para sa Ginoo. Nya ibutang taning atong ambisyon. Ambisyon ba? May dagang magpatambag na ko karon. Padir, tabangi in town ni yung saon mo niya akong mga anak, din adyo ko kapa-enroll. Wasa ko ikapalit aning computer kay para sa ilang aning online na klase. Pastang paitag yun, padir. Naku, ayaw nila na pa-eskwilahay mong anak. Harun wa kay stress. So niya padir, ang ila in taong kaugmaon, naku, tudlo ilang naon saon pag-antos langit. Wa magkinahanglag online classes ang langit. Wa magkinahanglang palit ka ng laptop. Wa magkinahanglan. Wasan magkinahanglan. Nga musuod kang classroom. Ang gikinahanglan lang, kamaokang muantos, kamaokang magpakamatay para sa Ginoo, pinaagi sa matod pa ni Kristo sa itong Ebanghelyo, magpaulipon o mahimo kang alagad sa tanan. Kinahanglan pa bago ng eskwilahan? Ha?
Daghan kay tadihang nakatukod og building, porting tag-asa, porting nindota mo himog tiles, porting nindota mo mason og mupanday, nga wa gi grado, di ka mo musuwat. Imong pasuwaton, ay lang pa dito, di ko ka mo musuwat, pero tudluig kung saon pag himo anang building, porting nindota, pagkadaghang profesional nga mo iniguba sa mga building. Mito, apil ng pare. Na ako'y nakita ang parukya, nahibawaan nga, bago pang gitukod sa mga tao ang ilang building na two-story, ni gasto silang hapit mo 20 million ato. Pag-abot sa bagong pare, kay wa siya kauyon, gipag-guba yun. Og nagtukod siya bago, diha gihapon anang iyang giguban, og ang mga tao gyapoy iyang gipabayad, buangon. Way, ibang kaagan sa unsaon pagpanday. Porting kapuya ato, kaapil ra ba kong contribute ato. Kana ba? Sakit kayo na sa mga tao. Profesional, pare, monsignor, mao'y nagpaguba. Aron tukuron og balik og pabayron ang mga taong mao'y nagtukod adto, wa pay napo katuig ang milabay. Kaning ato dinhi giguba ra ba sa ako. Naigo og sa kuha ni Hinoon. Oy, wa ta giguba, giayo. Giayo nato. Gubaon man to pag-abot nako, giayo. Gubaon ang tiles, gubaon ang ceiling, gubaon ang atop, gubaon ang atong wiring, giayo. Nya pagkaayo na, gipunan. Na sigigit pa der. Dipitsahe kinang imong kabuang. ilahan mo na, ma-relax man ta basta dili ta buangon. Nya kun buangon ta bisag unsa pa kanindot sa tong gibuhat, mas stress gid ta. Sige, manindog data mga relax.